imo siyang isultihan sa itong problema. Wa nga kung akong sultihan. Kapiligro no, ako siya sultihan, mahibaw siya sa tanan. Ayaw isulti sa kitsa. Kaya piyaw na espiritu, himong ta, lain magibaw. Abit, pre. Kato among panag-istorya ni Bert, nakatabang itong dako nga ito sa itong problema. Tagan ka nung nakatunan niya, pre. O ba? Oo. Sama ba? Basta dagal kong nakatunan. Lisod kayo na kung itudlo ni mo, kaya di kayo mo, maglibog ka. Ano sama lagi? Basta magamit ani sa pagsulbad sa itong problema. Kung siya lagi na. Ay napangutana kay lisod kay maglisod lagi ka. Kung gusto kang daghang kang makatunan, nangit sa kasi mong anghel magbalantay. Anghel magbalantay? Oo, pamate. Kung panalitan ron, na kay gustong tamparason. Pak! Nya, gusto gyud ka nga maigo ang imong tamparos. Mananghid ka sa imong anghel magbalantay kung musugot ba siya. Kung musugot siya, pak! Higo na yun. Saan ka magpanangin, pre? Si Bet, lagi naibaw anak, pre. Ako di ko kahimos pagtudlo ni mo na. Sorry, ay pinalabi. Mauna na yun, pre. Kana si Bet, dako kay gikatabang na to. Labi na kisutong problema nga, makuha tong ticket sa imong kasonis. Sa'yo na lang kayo na. Ha? Kaya, makahimo ka na. Sa yun maka... Ya, waton na nakaroon na yun. Mahimo, pre. Pero, kuti lang kayo. Kuti yun. Ha? Ano? Saan ka na Mangita patag tao nga pag kung namatay. Kung namatay. Oo. Nya, adto kumusud sa lawas anang tao nga bagong namatay. Mau ba? Musud ka sa lawas sa bagong namatay? Musud ko sa lawas sa bagong namatay, pre. Makahimo na ko. Bisagon sa akong buhaton, pre. Saan na rin mong pagsud? Si Bet naman to'y naibawas pagi, pre. Ako, isugo lang ko niya. Papangitaon kong tao nga bagong namatay. Kaya mo akong sudlan. Mau ba? Kanindot ko na na. Kipagkita kong Bert, ako siya gusto niya. Ayaw, pre. Ito yan, tudlo na ko. Mga sa to'y klaro, pre. Ato sa larohon. O niya na maglaro. Pwede na mag-isulti ka niya. Ay, saron ni pre. O to'y klaro ya, eh. Kani yung rabantaw na. Naong na ba kayo nagkwarta? Bisa na itong buhi pa. Purting naong ang kwarta. Grabe yun. Maugid, pre. O na, di siya mahibaw sa imong problema. Kay, yung warta makaday na. Lisod kayo, mag-isulti ka na niya. Makatuga na nung kas problema. O, nasulo niya kwarta. Mauhin naman po, no? Sige. Ha? Lakaw na ta. Mangitag na bagong patay. Oh, Day! Sabi, Arlen? Bay, nag-ilis naman to. Motor dapat sa imong opisina. Na, waktu kami silang Victor kaya magkuha mo si itlog para makadeliver meron sa sayumig. Kung gagi ba? Ano ba? Oh, Ang ganili mo. Ito, ito na ko. Balik ko sana ko. sige, may pa. Oh, sige. Sige. O, na. Gadung na ito. Ganang gihapin naman ka na ko, sir. Nga sa'yo pa man. Sa'yo, ta, ato tanang Victor. Kadaghatag deliver ang itlog karon. Ya, ato sa niya. Oh, sige. Tara. Oh, tanawa. Iwak niya lagi na yung tamo. Ano man, tay? Ano to ako ignorante, oy? Tahu na yung mga gawin. Tawag dito ako na, tay. Tahu dito mong isang bago ba kita naglagit anak imong batasan? Tahod ba nang iwak mo lang ta? Tama ka. Tahu na kayo mo na gawin. Pinag to, ha? Ngayon isa kang po sa restaurant niya na. Sir, Okay. Ito na, ako may. salig na akong anak niya mo, sir, ha? Uy, mau to ang gusto mo, ha? Gigay ka mo salig, bakos ko yung ka. Bata. Ya, asa may. Sige, sir. Ayo.
Pre, To. doon na kayo namatay ron diya. Imposible pong kungwa. Doon na. Mayo untag na namatay pre da. Aron makasuri ko sa lawas. Nya, sigurado juga makasuod ka dayon, pre. Oh, sweet to kay si Bert. Makasuri lagi na ko sa lawas basta nailay patay. O ba? Oh, Unya, pre. Pwede siya. Bisa ka nang namatay sa disgrasya. ayaw sa bana pre. Oy, kana lang namatay sa natural nga kamatayon. Sa sakit ba? Namatay sa sakit. Unya ka nang namatay sa TV ron. Oh, ayaw na pre. Nganong ana magyud sa masakitong TV, matakdan pa lang hinuon ta. Matakdan sa imong kagaral, kaag naman ka. Oh, gusto rin ako. Pero magpili kita pre, kanang itsuraan ba? Nang gwapo. Sab, kana bang itsura nga ikasuhi sa skulon ba? Hingiga ni mo. Ato, biliyon ka nang namatay, kaya nga ito importante na makuha na itong kwarta na to. Sige kang pili. Madugay ta. Basta magpili kita kanang itsuraan. Oh, dili mahimong babae, pre. O kung dili, bayot ba? Oh, ayaw sa banang bayot. Uy, ayaw ng babae pre. Uy, kay mag-antos mo tas ministrasyon, anak. Kung saan ba na ministrasyon? Ay, kana bang binuan sa babae ba? Binuan nila, kanang abot na binuan. Mao na, Oo. Oo ba? oh, Lalaki. kanang laki, kanang laki atong sudlan. Adto ka ta sa ospital, pre, no? Nga no hospital man. Oh, ay dito. Kaya na naghampatay sa burgi. Di ko ano, uy. Di ko ano patay sa burgi. Dagang kayong mga patay diya nga masakiton. Naman sa mga patay na waang kuna na sa mga... Basta dili ko ng burgi. Ano anda mangita sa mga bahay good nga naay namatay? Sige, kaya bahala. Gusto juga ka ng tarong na Oh, kanang tarong nga kamatayon yun. dili babae, dili bayot. Ayaw sa dana. Sige. Oh, mangita ka. Kanang ang bahay din siya raw buhay namatay. Na. Tata. Sige. Din. Saman, sir. Ito ba sa Alma ba? Ay na itong delivery kay ano ka na itong delivery niya o pagin karamit. Sige, sir. Si Pedro ba? Delivery niya ang 2 ka tray dito ha? Ay, nag-advise, sir. Ano sa ni siya eh? Ikaw ba? Ito ka ang ng tatay ni mo? Tugaan dito. Sabaw ka, sir. Okay rin ako nga, di ko mo trabaho ni mo. Nain mo ng imuha, sir. Ay pagkilala na yun. Ang ako wa mo na ako'y Malaysia. Inigsukol mo na ako ni mo. Nain ni kinatanaw sa mga tao, mamulatag na relasyon. Sir! Sir! Arlen, Ato ka, delivery sa Pikas Mercado? ano ba? Sir. Lima rin ko sabi, sir. Ang nagkwarta, sir. Kwarta? Ano man? Nga sa Arlen ko, nandiyo mo ganun ako eskwela siya. Muna ako na eskwela ng computer. Ano yung problema na? Para enrollment pa niya, sir. Wadyo ko lang na nunaan, sir. Ikaw rin yun. Nabawam ko nga. Doon na kayo malumo nga kasing ka. Nausasad, kang Arlen mo sana para enrollment siya pa eskwela. Sa pagalit pa yata rin mo tangi. Ano ka di mo rin? Okay, sure. Sa kalibo to no? Oh, sa kalibo. Oh, sa kalibo na. Sa kalibo. Oh, sa badeng. Sa badeng. Ruha, sir. Ruha na. Lupad. Lupad. Lupad.
Salamat sir, salamat. Nakayang yun mo. Salamat sir. Pagkatapag isa na imong anak, uy, kay sobra ka istikta. Ano naman sir? Na, makapahiubos eh. Nerbusa kayo. Agbayan na to. Ulit kay, kuha ko itong kamot nga. Kuha man tayo ni Malaysia nga to. Matasan, why dito siyang agaw? Why, ay, problema sir. Ako bahala. Pero, bata ko naman ang anak ko sir. Ngayon ako na, gaba sir ba? Magawa lang kita, mga tao, kay likayan ta. Ang huga para ba nga, undang siya trabaho. Mo yan pong? Oo, muna yung sulti ako. Anong problema? Ay, problemahan na sir. Ako'y bahala. Basta ako'y magpasabot na ng bata. Agaduda ko anak agree uyab. Muna yung pagtuo. Wa lagi sir, wa lagi sir. Kada adlaw ka na sa kutbangan ng bata. O gikan rin sa imo ang pagtrabaho. Sus balay, diretso. Wa ko kitang nagkukuyo rin laing laki. Ang tinawag sir, doon lalaki nga nag-biri ka na niya. Naninguha ba? Ay, layo na kayo na mo sir. Layo na kayo na mo tawana. Ha? Gusto pa kayo mag-inom, panahubog pa kayo. Lahubog na kinala ko. Layo na kinala ko. Ako buhutan kay ko. Kung batuog. Masig, uyab na niya ha. Sige, balik-balik ini. Di lagi na uyab niya. Nagbirig-birig na niya. Daga ko na kong anak ko. Di na niya uyab. I'm a strict father. You know that? Believe ko rin mo na. Pero, kung kayo lagi ng mga kutan mo nga ipit-ipit niya, kaya masig madiscuss sa akin na sa rin. Huwag kasalig na ko, sir. Di na natin kaya I'm a strict father. Huwag makadoon na na. Kung dili, ikaw, you. Duta na. Kasalig na ko. Huwag lang yung makaangko na na kong anak. Kapanwaan lang na. Ikaw yung makaangko. Wala yung problema. Salamat mo. Oh. Deliver ko kiwas. Oh, sige. Baka kita lagi ta. Ini na ta. Tagal lagi na dia. Tanaw na tayo, nagkaluya. Hay mayo mo. Ato ni ipaanunsos pa dyo. Ha? O, kuhan kung kisay makabati, may buong dayon ta. Oh, Pa-anunsyo mo sa radyo? ipa-public service. Nayabag ka, pre? Ano? Nalimot ka, oh? Kaag ka? Saan mo na ni mong pasidya? Si Bert, matabang ta niya kay daghan to kabilidad. Oh, Saan lagi na itong pa-anunsyo, na? Bisag si Bert, yabaga ako ni mo, pre. Saan, be? sayo na kayo na pre. Oh, sus, kasimpol. Ato ni paanunsyo. Kinsa tong dunay minatay, muhatag ta. Og gatas, og kape, muamo ta. Oh. Doon na maging dawat na. Ay, tuwa si Bert. Hambog na ba ganag-gana na? Sahay, sus! Hambot na lang. Patabang, Bahala na. Bahala na si Bert. patabang lang kitang Bert, pre. Patabang ka niya. Musugod si Bert, ato na siyang patungo sa istasyon. Kinanglan yun nga, matabangon na to si Bert, kaya dagan itong abilidad si Bert. Dali, Ronsa. Kana deh. Unsam na. Na. Pasinay namat yan dia. Saman. Ako sursihon dito ha. Kung tanahon. Kung na ba? Mabuta ko dali ha. Sige, Sa? sige. Mga tao. Mabuta na na. Mabuta ko dali. Sige, sige, sige. Natuda.
Naagod pre. Pre. Patay pre, naipatay. Ay, magkasunod yung ko sa lawas sa kapatay. Kunya pre, babae, lalaki. Problema pre. Ha? Pilihan pre. Ano na problema pre? Ang edad 100 City pre. Ha? Oh, yun na mahimo eh. Katiguan sila na eh. City City. Hindi na mahimo pre. Nindot na pre. Kay ang ilang sulti dito, wa gyud na mamatay sa sakit. Namatay na sa kagwangon. Oh, mo na nindot kayo. Why sakit? Di ka matakdan. Ha? Saman. Tay? Ikaw balisod pre. Sulo di ay bahala ka niya. Pre, wata ko pre. Kay kago niya ko pre. Wata ko pre. Wata ko. Ang gusto ni mama mo, nasabihan tayo po ka. Aron sa, magandaan mo mga puluwaton. Kumana man ko mo pasabot, wala ko manginahanglan og driver. Nakabawa ko mo drive. Inahan naman sa kung ako rin mula sa sakyanan. Hindi ka gusto nga magandaan yung puluwaton. Aron sa, magkatabang ko mo. Hindi nga lang, Ano mo? kayod lang. Kay baho ko, dibati niya po yung tagol. Sukad nga nawa na ako sa siwakin. Hindi na katinga. Kaya ako mo kuman. Ikutan kayo siya na ako. Kung sa gusto mo, parehas magpanggal sa siwakin. Mga ka ako. Kaya bawa ko, Carmela, pinangga ka sa siwakin. Bisa, panggaon ko sa ito. Wala ko magtingo ang anak eh. Ako, magpayo naman kung ako na ako. Maluin din. Salamat. Asa man ka? Sunod lang ko. Pasindo na kay isugo na. Ako isugo eh. Pasagdi lang ko kaya di ko kanahang sunod-sunuron. Nala ko siya, Jose? Da. Siya gustong sunod-sunuron. Huwag po siya pabuhat ako. Ano nang tagda? Ayaw tugtungo eh. Paabot na lang mabog na yung sapot, ha? Mo din na simula ah. Aray, maldito din eh. Nakod na ulan. Pre. Ay, sulti yan. Doon na siya itudlo na ako ha. Oh, wala problema. Oh, wow. Di kaya man na to. Awa na mo muli kay pre na natin lagi pangita. Klaro anak. May pa mga tumbuhi. Kay mo adto dito sa bahay na mo. Kay magpasugo. Karon ka kwarta na yun. Ya karon tanawa. Kay kaag naman ang tawa na. Natin na siya ipangita pre. Balitas tong pwesto, dali. Wagi uwang tawanan na. Dali na pre, salimtin na pre. Soda. Pati agnaw ni ako sudlan ay. Ngita na gwapo. Sige no. Usog na ko. Soda lagi. May suwat mong to siya. Usa pa siya namatay. May suwat? Nagsuwat ni mo suwakin? Ambot ay. Mami ko'y kalibutan. Ayun tato kung gibutang mo na sa birth certificate kay
Okay lang, wa mampot. Importante di kayo itong kasunis ni mo. Grabe kay kayo itong importante na. Kaya mao kita kalugo ni Pariwakin. Ikaw, gyud? Musod lang dirib sa dini Mumbai? Niya mangita sa kasunis? Nabalaka ko rin kayong tangan ng nagatuntaw na magsamog-samog lang niya din Ah, banga agi ni mo ni. Inanaon na siya noy. Okay unta kayo dong. Pero di na madali-dali. Di man dyan ko ni mo tuganan. Importante lagi kayo na taong misyon na. Sabi ako Paluwas mo na tanang problema niya na to, pre, kung makuha na ito na to, itong ticket, pre. Kanus, mo man akong papel, ano yan?